Finally, I am free. Lisod baya kung naatay pagdumot sa atong ginikanan o pagdumot ni bisan kinsa, natay gidumtan, dili ta makabaton og kalinaw sa atong kasing-kasing. So, ang ato nga author sa ato nga series ni ining kagabi sa tibuok semana nga gisulat ni Don McLafferty, adunay siya pagpamatuod nga nahinumdom siya dito siya sa universidad nga nagtrabaho sa campus, sa universidad, gusto niya nga adunay revival uban ni Jesus. Busa nakita niya busy ang tanan, wa gyud panahon in town sa usa ka revival. Apan nahibalo siya nga ang Dios adunay gyud panahon. Busa sayo sa matag buntag, mangayo gyud siya sa tabang sa Ginoo. Mugawas siya sa iyang puloy-anan, ilalom sa mga bituon, o mituaw gid siya sa Dios nga nagaingon. Inuunta, adunay revival nga mahitabo dinhi ni ining universidad. Andayon sa diha iyang buklad ang iyang mga kamot ug moatubang siya didto sa building sa university. So ingon siya, Ginoo, tabangi kini nga campus nga uban sa mga bukton nga gihatag nimo kanako og sa kaalam, unta Ginoo mahimo ang usa ka revival and reformation. Busa aron nga lig-on ang mga katawhan dinhi sa university. Ngapan ang Dios nakadungog ug kada adlaw gitawag ko niya nga mo-surrender ngadto kaniya og maghinulsol. Iyang nabati nga it will start ang revival and reformation diri sa iyang kinabuhi. Busa kada adlaw gitawag niya ang iyang mga katawhan, mga kaubanan di sa university sa pagpuhat sa ingon. Sa ato pa nga ay revival nga mahitabo dinha sa mga magtutudlo then ayha din sa mga estudyante. Samtang ang balang espiritu gibubo sa campus sa university, ang mga estudyante ug magtutudlo nagsugod sa pag-una sa ilang paglakaw uban sa Dios. Okay, so ang mga estudyante nagsusi sa kasulatan aron mas mailhan nila si Jesus. Mao ginauna sa tanan mga kapaglaom, magbasa gid sa balaang kasulatan aron nga kita ma-revive, Pinaagi sa pagbasa sa sugilano ni Kristo, iyang pagdumala nga Christ-like character, mag-unag yun, pagbasa nato sa balaang kasulatan. Nagampo sila alang sa usa ka bag-ong kasing-kasing, alang sa Dios ug alang sa usag-usa. Ang Dios nagsugod sa pagbalik sa pagpabalik sa mga kasing-kasing niining mga kabataan, niining mga estudyante ngadto sa ilang mga ginikanan ug sa kasing-kasing sa ginikanan ngadto sa ilang mga anak. Kay ang mga estudyante, mga kapaglaw naghambin man day og kasuko. Na ipagdumot batok sa ilang mga amahan o inahan. Gitagaan og gahom sa balang espiritu sa pagpasaylo. O ngani ang mga tao nga nagdumot sa usag-usa sa daghang katuigan nakakaplag kaayuhan o kapasayloan. Unsa man nakashare sila mga estudyante, nag-share usab sila sa balaang kasulatan ngadto sa ilang mga kaubanan. So batan-on og tigulang nalingkawas gikan sa pagkaadik. Na tungod sa pagbasa sa balaang kasulatan, wala na sila nahimong mga adik og wala na sila kahadlok og gimahal ang mga sala. So ilang nakaplagan ang kalinaw, doon na sila peace sa ilang kinabuhi sa dihang nagbasa sila sa balaang kasulatan og ilang nakaplagan ang kalipay sa pagpamaambit ni ining maayong balita ngadto sa ilang mga higala. Gi-share po nila ang maayong balita dito sa ilang mga higala. So niya si ginganlag Tori, gikumkum niya iyang kamot, unya daw iyang ang kinumo niya diha sa iyang lamisa, ibabaw sa lamisa sa kape. Og naglagot siya, nagpangagot ang iyang mga ngipon. Ngano man, kay iyang nadumduman ba nga binunalan daw siya sa iyang amahan kada adlaw sa iyang kinabuhi. Unya giignan ingon pagyud siya nga samtang nagdako ko, sir,
Oh, iya kong ginabunalan sa bisan unsa nga iyang magunitan. Imagine? Oh, hantod nga daw naghambin di ay og kasuko ang mao nga ganing si Tori. So, ang nahitabo sa pagpadayon, matod pa ni Don. Nya, gusto ka ba nga mahimong gawas nun? Do you want to be free? Oh, ingon dayon, nangutana si Don ngadto kaniya. Og misandig si Tori sa iyang plato sa pagkaon, og mihunong siya sa iyang pagkaon. Matod pa niya, lisod baya unta kay kada adlaw sa akong kinabuhi, naghulat ko nga mahigawas ni ini nga pagdumot og kasuko sa akong amahan. Ang akong pagdumot, usab, ako mo batian nga nakapasakit usab sa uban. No? Ay nga no, kaya yung pagdumot, nahimo man hinuon nga, ganing nakapasakit sa uban nga mga tao. Busa ingon siya si Jesus, nagtanyag nimo og regalo. So naghilom lang gyud si Tori, wa gyud siya nagtubag. Hangtod na siya, sige makig-istorya ko nimo sir, mag-istorya ta. So ni anang adlawa, gioperahan si Tori sa kasing-kasing. Dili man operasyon dito sa ospital, apan operasyon gikan ni Jesus. Si Tori miluhod ug mihangyo kang Jesus nga, unta kaning iyang gibati ba nga pagdumot sa iyang amahan wag tangon. Kuhaon na unta na. Busa pinaagi ang balang espiritu mihatag kaniya og gahom sa pagtugyan sa tanan nga kasakit ngadto ni Jesus nga siya ang mo'y mananambal. So gitawag siya ni Jesus o giablihan ni Tori ang iyang kasing-kasing sa heart surgeon. So si Kristo ra gyud tanan ang makatabang kanato. Og samtang nagampo sila ni Don og ni Tori, naghilak, midagayday ang luha sa mga aping ni Tori. Og gibuklad niya ang iyang hugot nga mga kumo. Og hilom nga giisa niya ang iyang mga kamot. Og unsa iyang giingon, gawas no na ako. Finally, I am free. Lisod baya kung naatay pagdumot sa atong ginikanan o pagdumot ni bisan kinsa, naatay gidumtan, dili ta makabaton og kalinaw sa atong kasing-kasing. So, nagaingon din sa pagpadayon, ibutang ko ang akong bagong espiritu sa sulod ninyo og kuhaon ko ang kasing-kasing nga bato gikan sa inyong unod og hatagan ko kamo og kasing-kasing nga maayo. Ibutang ko ang akong espiritu sulod kanimo. Ezekiel 36 verses 26 and 27. So, ang daang tugon usab, nagsaysay sa usa ka propeta. Kinsa man nga propeta, ginganlan og Elias. Gipadala sa Dios aron sa pagtawag sa Israel, no? Ang Israel nagakahulugan kana mga katawhan sa Ginoo. Balik sa iyang kasing-kasing. Og ni anang panahon na, no? Ang ilang gisimba si Baal, idol. Imbis nga mo simba sila sa Dios, idol. O sa ka-Dios sa Kanaan. Unya, baka susubo kay gisuportahan pod. Suportahan sa hari o uban mga dagkog mga naitaas nga mga katungdanan ni ana. So, mauni ang iyang challenge ni Elias ni adtong panahon na o Elijah, no? So si Elijah nailhan siya isip usa ka tawo sa pag-ampo, prayerful man. So usa siya ka ehemplo sa gahom sa pag-ampo sa usa ka matarong nga tawo. So nag-ingon Santiago, James nagasulti sa Santiago 5 versikulo 16, ang epektibong pag-ampo sa usa ka matarong nga tawo dakog mahimo. So kani di ay mainampuon ta, kinambuutan ta nga pagkatao kung mag-ampo ta dako kaayo ang kahimuan. Si Elias mao'y usa ka tawo nga adunay kinaiya nga sama ra kanato ordinaryo. Apan siya sa mainiton gayud mainampuon. Mao na nga, busa isugid ang imong mga sala sa usag-usa og pag-ampo alang sa usag-usa nga matarong, mamahimo kitang matarong nga tao og anunay dakong gahom samtang kita mulihok. Mo na atong pangayoon. Busa si Elias, usa ka gamhanan ni anang nga propeta ni anang panahona sa gubot nga panahon, gubot. Kay ngano ang mga katawhan simba man ni Baal,
wala naman in town, nitalikod sila sa pagsimba sa Ginoo. Og si Haring Ahab, alyansa sa Sidon, pinaagi sa mga pagminyo, sa mga prinsesa, nga si Jezebel, sa ato pa, anang dili matinuohon. Busa si Elias, gipadala sa Ginoo aron sa pagpakita sa Israel, sa pagkadautan sa ilang mga paagi o pagdasig kanila sa pagbalik ngadto sa Ginoo. Muna ang tahas ni Elias. So, unsay nakahatag ni Elias, og talaas saon nga kaisog. Isog siya dili. Ako gyud ning himuon mag-revival gyud kami nga kumahimo akong ipabalik ang mga huna-huna sa mga tao ngadto sa Ginoo, inay didto sa mga idol. So, mipakita ba kaniya ang Ginoo? Ngano man na isay sikreto niini nga sa pagkamaisugon. Ato may balaan nga di ay tungod sa pagampo niya, sa pagkamainampuon, aduna siya gahom because sa atong natun-an, dinhi sa atong series nga prayer is power. No prayer, no power. So, hinuon magtuo ko nga ang iyang kaisog mitungha sa dili kaayo. Mahinuklugon apan tungod kay ang gahom niya pinaagi sa iyang pagka-mainampuon. Mauni ang si Elias nga gipadala sa Ginoo aron nga mausab ang ilang mga kasing-kasing instead sa Baal sila mo worship sila sa tinuod nga Ginoo. So si Elias gitigom niya ang iyang mga katagilungsod, countrymen. Unya giadto niya didto sa bukid sa Carmel. So nagtanaw sa panon sa katawhan ug maisugon gyud kaayo niyang gihagit ang tibuok nga panon. Unsa man nga paghagit ang iyang gihimo ni Elijah. Nag-iyon siya, hangtod kanusa kamo magduha-duha tali sa duha ka opinyon. Kung ang Ginoo Diyos, kung ang Ginoo Diyos, sundan ninyo. Apan kung si Baal, sunod usab kaniya. Iba? No? Na-record na sa unang hari, Kapitulo 18, versikulo 21. So, isog kayo si Elias kay siya man ang gipadala sa Ginoo didto sa pagpausab sa ilang mga kasing-kasang nga instead nga mo worship sila sa idol, mo worship sila ni Baal, mo worship sila balik sa tinuod nga Dios. Walay usa sa tibuok panon sa katawhan ang misulti. There was silence ni anang panahona. So sa ulahin ni anang adlaw, gitigom ni Elias ang panon sa katawhan ug libot kaniya og sa nagguba nga halaran ngadto sa buhi nga Dios. So in short, nagguba ang mao nga halaran ug sa hilom iyang gitukod pag-usab ang halaran gikan sa nagkatag nga mga bato ug nahuman ang halaran ug gipahimutang niya ang sugnod ug ang halad ug gisugo ni Elias ang tanan sa sangpit sa Dios nga wala na simbaha sa mga tao. Why nahimo sila? No, kay isog man si Elias ug nagampo si Elias. Unsay pagampo ni Elias? O Ginoo, ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac ug Israel. Ipahibalo karong adlawa nga ikaw mao ang Dios. So di ba kung usahay na atay paghangyo sa Ginoo kinasing-kasing gyud, ipaila ra gud Ginoo nga ikaw gyud ang Dios. Sa Israel, o nga ako imong alagad, gibuhat ko kining tanan, sumala sa imong mga pulong. So, tubaga ako, o Ginoo, tubaga ako. Iya pang gisultihan ng Ginoo nga patubag siya. Aron kining katawhan, makaila nga ikaw, Ginoo, mao ang Dios, o nga imong gipabalik pag-usab ang ilang kasing-kasing. Makita ka na sa unong hari, Kapitulo 18, 36 o 37. Sa ato pa siya Ginoo, ipakita ni, paghimog milagro ni ini, aron nga ang mga katawhan, makaila nga ikaw gayud ang Diyos, o dili sila mo alagad ni ining mga idols ni Baal. Pagkahuman ni Elias sa iyang pagampo, nagpadala ang Diyos sa kalayo, aron lamyon ang halad o ang halaran mismo.
natingala ang mga tao. Oh, nangatingala sila, ug misinggit sila, ang Ginoo, siya mao ang Dios. Ang Ginoo, siya ang Dios. Ang buhat ni Elijah, ni Elias, gisubli paglabay sa mga siglo sa misyon ni Juan, anak ni Sicaria. So, immediately, sa may ilang nahimo, ay, nituo sila, nagtuman sila, kay di ay, o gamhanan gyud di ay, ang Dios, nga ilang gialagaran, nga mulag, wala na nila, tamod karong mga panuho kaya didto naman sila sa idol ni Baal. So nakita nila ang gahom sa Ginoo. Og siya mo padayon sa atubangan sa Ginoo diya sa espiritu o gahom ni Elijah, ni Elias. Sa pagpabalik sa mga kasing-kasing sa mga ginikanan. O, sa pagpadayon niya ng Lucas Kapitulo 1, versikulo 7, unsa di ay, ipabalik ang mga kasing-kasing sa mga ginikanan ngadto sa ilang mga anak. Og ang ilang mga anak nga dili masulundon sa ilang mga ginikanan, pabalik sila sa paghigugma sa ilang mga ginikanan. So ni adtong 1999 si Don McLafferty, no, sa ang author sa ato nga textbook, iya pud ning na experience tugnaw to nga panahon, no, sa Michigan, og nadungog niya ang panawagan ni Elijah. Imagine, siya po, nakadungog po siya sa panawagan ni Elias nga balik ang akong kasing-kasing sa akong mga anak. Siya mismo tuon sa kinabuhi ni Elias sa pagpabalik sa mga ginikanan, sa ilang attention ngadto sa mga kabataan o mga kabataan ngadto sa ginikanan. Busa, although wala man siya makadungog niini nga tawag, pinaagi sa pagsangyaw sa usa ka sermon, o gikan sa kapitulo sa usa ka libro apan iyag yung gibati, no? Nadungog nako ang tawag ni Elias pinaagi sa paghilak sa iyang mga kabataan. So isa ka panahon, no? Gitigom na niya kay gusto na siya mulakaw, gitigom ning iyang mga papel, iyang briefcase, no? O attache case aron makagawas siya sa pultahan sa usa ka importanteng meeting aron sa pagplano sa pagtukod og mas dako nga simbahan. So nagdali-dali kayo si Don. Ang iyang anak nga duha ka buok, si Jason, og si Jolie, nga 6 anyos, no? Jason is 6 years old, og 3 ka tuig si Jolie, nadungog nila nga nangandam ng ilang amahan pagbiya. So midagan sila didto paingon sa ilang amahan og nangutana, asa day ka paingon, Papa? Ingon siya, mutanggong kog tigom mga anak. So iyang gisultihan gyud sa tinuod. Insya nga, magpabilin ka sa balay karong gabi nagpakiluoy ang mga kabataan. Kanunay lang ka pa, nga kanang wala dinhi sa balay. Dili na gani ka makadula namo. Uy, so mauna siya. Sige lang, miduko siya sa iyang ulo, o iyang gihatagan og paghalok og paghag ang iyang mga kabataan. So ang ilang mga gagmay nga bukton migakus gyud og maayo. Sa ilang papa ni Don, no? Sa dihang misulay ko sa pagbarog, wala nila ako buhi. Kupot gyud og maayo ang mga kabataan. Busa na ning kamot sila nga magpabilin unta in taon ang ilang amahan. Kay na-miss na dahil nila kay anang usahay mga kapaglaom, always wala diha sa atong balay. At mga kabataan, naghandom gyud na unta si mama o si papa dinha sa atong puloy-anan. So kinahanglan gyud nga hinay-hinay tangtangon, iya nagyung tangtangon ang mga kamot nga naggakos niya aron makaadto siya, makalakaw siya. So naghilak na dayon sugod ang mga kabataan, Daddy, karong gabi ilang ba, palihog lang gyud og pabilin dire sa balay. Pero wala gyud dahimo na lakaw na dayon si Don, ang ilang amahan. So didto na siya sa gawas sa snow, no? Nag-snow anang panahon na. Samtang naglakaw siya paingon sa snow, ang hulagway niya nga naghilak ang mga bata, mugod iyang pirmi matan-awan og mahuna-hunaan nga naghilak nga pabilin diri. Dad, pabilin lang po dinhi. Sa pananang panahon wala gyud ka diri sa among kauban. So ni anang gabi una, samtang hilom nga nahulog ang
sa iyang paglakaw, gitawag ako sa Dios, balik sa akong mga anak. No? Daw na ay still small voice, no? Nga nagtawag niya nga balik sa imong mga anak. So siya unang namulong pinaagi sa mga paghilak o gugma sa iyang mga anak. Daddy, magpabilin ka dinhi sa balay. Lisod kaayo kadto nga pagtawag tungod kay naaman lagi siya sa kabisi. Apan niabot ang panahon nga naingon siya, tilan, I have to decide. Nga unsa dili na siya. O naanay panahon nga muingon siya no. Oh, I began to say no sa mga request. Kanang usahay manggod nga di ta maka-say no sa mga request mo na nga. Gikinahanglan gyud nato tagaag priority o tagaag quality time ang ato nga mga kabataan. So, si Elias nagtawag, gitawag si Elias. Gitawag ni Elias ang mga kasing-kasing sa mga amahan o ginahan, balik ngadto sa ilang mga anak. O karon kita, ikaw o ako, mga ginikanan, no? Kita usab gi-commission kita, o gihatagan kitag tahas nga ato sab ning himuon ang paghatag og pagmaymay, paghatag og counseling sa ato nga mga isig, mga ginikanan nga uy, atong tagaan sa pagtagad. Tagaan nato og dako ang quality time diha sa atong mga kabataan. Today, karon, kita gitawag aron sa pag-andam sa mga katawhan, sa pagdawat ni Jesus, ingon nga hari sa mga hari, o kinsa moabot sa dili madugay. Imagine, with Elijah, ni Elias, unsa man, pabalik niya mga kasing-kasing sa mga ginikanan ngadto sa mga kabataan, ug mga kabataan ngadto sa ginikanan. Usahay baya, naatay mga na guilt feelings, no? Guilty ta. Kay ang ato mga kabataan, siguro wala mo nakapasig-uli, kinahanglan kita daing ginikanan, andam sabdi ay ta nga mangayo og kapasayloan aron nga dili magdumot ang ato mga kabataan. Busa niining panahon na ato gyud, no, ibalik ang ato nga paghigugma og ang atong pagtagad diha sa atong puloy-anan. So ang healing, no, ang kaayuhan diha sa atong pamilya importante kaayo nga bahin sa revival. Ang pagpabuhi kinahanglan mao ang adlaw-adlaw nga pinitik sa kasing-kasing sa atong mga panimalay. Samtang nga atong mga pamilya makasinati sa adlaw-adlaw nga pagpabuhi uban ni Jesus, pinaagi siyang sinulat nga pulong og pag-ampo, ang Espiritu sa Dios nag-andam kanato sa pagsugat kang Jesus sa dili madugay. Muna, we have to prepare our families, no? Ato yung andamon ang ato panimalay. Nga wa gyud untay mawala sa miyembro sa atong panimalay, no? Didto sa langit. Kay mingaw ang langit kung naay kulang, kinsa man ang kulang kaha? Si mama ba? Si papa? O mga kabataan? Mingaw kayo ang kalangitan kung walang ato tanan miyembro sa panimalay. Busa, gikinanglan nato andamon nato ang ato panimalay sa pagsugat kang Jesus sa dili madugay. Karon na ang panahon sa pagkinabuhi sa mensahe ni Elias alang niining katapusan nga mga adlaw. Don't you know, mga kapaglaom, nga kita nagapuyo na niining katapusan nga mga adlaw. O nga ang ato sa atong gitun-an, ang ato di ay puloy-anan. Temporaryo lang ning kalibutana. Ang alawito nagaingon, we are a stranger. No? Mga estranghero kita ni ining kalibutana. Apan na ay luna nga giandam gid sa Ginoo nga nindot kaayog wala na yung mga kasakitan. Busa giignan kita. Elijah, si Elias, return to God, balik sa Ginoo. Balik sa Dios. Apan bisan karon nagaingon si Jehova, balik ka nako, uban ang bugos ninyong kasing-kasing, ug uban ang pagpuasa, paghilak og pagbangutan, ug gigisi ang imong kasing-kasing sa dili ang imong mga bisti. No? Karon balik kang Jehova nga imong Dios, kay siya maluluyon kaayo, mahinay sa kasuko, madagayaon sa mahigugmaong kalulot, o nga dili siya
hatag kanimo og kadautan. Mao na Joel kapitulo 2 bersikulo 12 og 13. So balik gyud ta sa Ginoo. Ang mga pulong ni Jesus ngadto sa simbahan sa Epeso, naghagit kanato. Sa may iyang hagit. Diha sa Epeso. Epeso nga nagaingon diha, apan ako adunay batok kanimo nga imong gibiyaan ang imong unang gugma. Basin, no? Sa Revelation kapitulo 2 bersikulo 4, nagayon diha nga, I have this against you that you have left your first love. Uy, gibiyaan na din nato. Unsa may atong first love? Ang first love nato, ang Dios nga atong nailhan sa unang panahon. Atong gibiyaan. Apan ipabalik kita like Elijah. Balik kamo sa paghigugma sa inyong Dios. Balik kamo mga ginikanan sa paghigugma sa inyong mga anak o mga anak sa inyong mga ginikanan. Og himua nga si Jesucristo ang imong unang gugma. Og usa pa, prepare to meet Jesus when He comes. Ha? So, atong andamon ang atong kaugalingon nga motagbo ni Jesus sa iyang pag-anhi. Kay matod pa sa 1 Tesalonica, kapitulo 4, 16 ug 18, nagaingon, kay ang Ginoo mismo mo'y manaog gikan sa langit, uban ang usa ka singgit, uban ang tingog sa arkanghel, o uban ang trumpeta sa Dios, o ang mga nangamatay diha kang Kristo, unang mga banhaw. Unya kita nga mga buhi, nga nagpabilin nga buhi, sakgaon di kita. Uban kaniya, didto sa panganod, aron unsa man. Magasugat kita sa atong Dios, diha sa kahanginan. Og sa ingon ni ana, kita magauban kanunay na sa Dios nga walay katapusan. Walay kasakitan, walay kamatay, wala nay pagbulagay sa ato mga minahal sa kinabuhi pinaagis kamatayon. Busa paglipay kamo ang usag-usa piniagi niining mga pulonga. Busa nagaingon, behold, I am going to send you Elijah the prophet before the coming of the great terrible day of the Lord. Tanawa ako magapadala ni Elias nga propeta bisan pa sa dili pag-abot, no, sa before the coming, sa dili pa moabot ang dako nga adlaw sa Ginoo. Unsa man ang dako nga adlaw sa Ginoo? Malakay 4:5 ngayon nga sa pagbalik sa Ginoo. Muna mga pinalangga nga mga kapaglaom. Ato kining ibalik ang atong gugma sa Ginoo. Basin usahay naa na kita sa pagpasaway, nakalimot na tas Ginoo kay siguro daghanatag mga tinigom nga kwarta, million of money. Unya makalimot na ta pero giignan kita. It's a reminder of Elijah this evening nga balik kita sa ato nga unang higugma sa Ginoo. Mga ginikanan, amahan ug inahan, ang paghigugma ninyo sa inyo mga kabataan. Mga kabataan usab paghigugma ngadto sa inyong mga ginikanan. Asawa, ang imong paghigugma sa imong bana, asa na? Bana, paghigugma sa asawa. So, ang Dios magapanalangin nato mga kapaglaom nga samtang niapatan ning kalibutana, nagapuyo kita niining kalibutana nga diin mao na ni katapusan ng mga adlaw. No, unya nakita na nato ang daghan nga mga kasakitan na anay mga timaan nga mobalik ang Dios nga sa dili madugay na ana si COVID, no, kamatay, linog, flood, mga dagha mga daotang nga mga butang nga nagakahitabo karon og kini nagatibaan kanato nga dili na gyud madugay mobalik ang ato nga Dios nga sa pagkuha kanato og nga gusto ba mo muadto sa langit? Of course ako gusto ko nga muadto sa langit. Uban sa ako miyembro sa Panimalay. Busa ako sab kamong giimbitar ang tanan nga atong natun-an dinhi sa atong nightly series kinahanglan ato usab nga ibutang sa atong kasing-kasing ug hunahuna kay aron nga maandam kita sa pagbalik sa Ginoo. Kay unya sa pagbalik ba sa Ginoo, dili siya mangita sa pila ka ektarya imong yuta, pila imong balay nga imong gipatukod,
ug pila ka buok ang imong bank book apan unsa ang iyang ipangutana kanato, asa ang panon nga akong gipiyal kaninyo. So ang Dios magapadalangin kanatong tanan adto kita sa langit og dili nato kawangon, no, nga ang ato nga tibuok panimalay kauban gyud sa langit nun nga puloy-anan. So kung tukuron man nato ang ato nga panimalay, lig-on nga relasyon, ato sang tukuron ang lig-on sad nga relasyon alang sa Ginoo.